Hello guys! Welcome back to Raghack! Char! Aniya sa yung Jumega nga Mamods pero bukas na sunod. By the way guys, welcome to my channel! Char! Nalagay ko yung channel 1, 2, 3, 4, 5, my test. Hello my test. Dipitaw guys, our lesson for today is about history. Dipitaw ka na guys, please subscribe. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Dipitaw guys, ato topic ng gabi na is serious kay ni siya. Dili ni siya basta-basta ang problema. Kabalo ko nga kumun na ni siya pero daghan gyapon mga igo ani. So kung maigo mo, di kay. Kung maigo mo, tago. Dito kang joke ra biyaning ato dili lang ni seryoso kay dili ra ba maayo ang seryoso sa kinabuhi labi na sa akong bangs karon na ayo gid siya og gunting no. So but anyway, kadto bayot dili atong topic karon is about mag-aampo kita. Hindi na serious na to guys. Ang atong topic karon is about utang. Capital U-T-A-N-G. Utang. 5 ka litra pero baka amnesia. Di bitaw guys, kana makaingon na lang gid kag, "Hi, Diyos ko nga color." Kay kanira bang utang no? Daghan na ba ni siya mga consequences sa atong kinabuhi? Consequences. English na siya bayad, abi lang. So, ang kaning utang, grabe, makadaot ni siya sa atong pagkamita. Labi na dili kabalo mo bayad sa utang. Dili kabalo mo bayad. Pilting bagaa sa panga. Bangkot ang pangaksyon. Uy, bitaw mangutang no, sus Ginoo ko, mura jud og anghel. Mura jud anghel ang face. Luoy-luoy kaayo ang system sa dangko. Ay, unya, grabing promise nga, uy Mars, ilisan palagi ka. Mars dadto, uban mas luto. Dili tao kanang nya nakabay uban mangutang no nga Ginoo ko kanang syempre nagsalig ba ka kay promise so sa mga viewers na ko din ha char lang dili ta mga suko kung tinuod dili sa tamang react kung nga igo para dili mo mangka kay tinuod ba gid ni tinuod din siya nga panghitabo kay daghan ni siya panghitabo grabe very wrong bigay na inyong ipangbuhat guys very wrong char very wrong kay na siya dai Ginoo ko dai magbayad-bayad bukas utang dai no kay maka-post ra ba ka sa FB kay wagas kaayo dili man ingon nga sa pagpanghilabot no pero maka-post ka sa FB grabe wagas kaayo maka feeling happy feeling blessed sa kanang mga feeling kaingon sa feeling ipin kaila kang ipin igsunin ay Ginoo ko maka-post sa Facebook grabe branded tanan gamit pero makalahas Ginoo ko wagas kaayo grabe makaingon sa taog kanang sana all makaingon sa tag sana oil pero Ginoo ko gamay nga kantidad dili ka bayad Ginoo ko very wrong na sad very wrong undangin na natin yan ang ganyang batasin bayad kita pag my time Ginoo ko Lord grabe nasa uban tao nangutang bitaw no grabe makaingon sa kag baga lagi kay siyang panga grabe gyud kay katong taong giutangan dabon need na niyang kwarta sus grabe gyud gibalibaran kay wala kuno ikabayad so ang number ang giutangan ang kanang mga no lahi na gid kay hubutan kay sa katumbling ang earth gitumbling na jud ang earth kay ngano ang nangutang kay wala may ikabayad so ang katong amigan niya nga naningil iya pangignan nga ikaw nalay pangita dito Mars ka kay wala jud ko ikabayad pangutang lang sa ka la baga panik akong lubot karon mura jud ka saluyot na kunot no ano ba magpautang karon no Ginoo ko kita na maulaw maningil kasi syempre gipromisa na kaya ta so kabalo na mo unsay obligasyon ninyo sa inyo kapital o obligasyon ha obligasyon dili kay mulan din mo kalag mula ba pa mo kalag na hanaw lang makaingon sa tagtabang tabang masingan dito sakit ba ya sakit gyud siya gyud kasi di paasa lang ninyo na mura na siya imyo murag uyab pero di ay dili naging kamo makaingon sa tag Mercy da lagi mas gani mangutang ta no kanang package ra ba na siya package ang atong pagsalig sa usa ka tao in English trust dili trust nga kondom ha kaulit bagi kayo nga so inato siya unya ang kadlukan na ba kayo nato karon no kanang paninglan na bitaw nimo syempre ang usob ya karon kay di na ba mangutang sa mga messenger o bitaw mo say kanang mag-grade mapudaan lagi ko na mag-grade wa okay kayo mo di bitaw kanang paninglan na nimo sa messenger ala ka wag bae isin ra man ka isin unya kung wala siya plano mo bayad dito na dayon mahugno na dayon ang tanang kalibutan nimo kag i-block naka capital B block ay Ginoo ko hugno kita na nimo paglaom makaingon na lang gid taog karma is real karma is coming karma is a bitch ibitaw actually guys kadang normal na gid siyang utang mo amin ko na kay ngano mangutangan gapon ko pero i-sure gid nako nga kanang makabayad ko mailisan nako kay in kaso ako na magproblema bitaw at least maka
makahangyo na puta, makautang na puta. Kay kung dili gid ako kaya Ginoo ko, itigi na ako bayad, at least makabayad ko. At least mahuman ako og bayad. Dili kay sige lang mo promise, wala mo demo planong bayad. 2020 na bayad, kinahanglan magkuha na ng magbagong buhay. Okay, nalang ko i-share sa inyo mga gamay ha. Nalang ko i-share gamay. Actually, sa una, kay syempre, wala pa trabaho sa una, makaingon di ko nga, dili maayo mangutang kung wala kay trabaho or kanabitang dili maayo mangutang nga kanabitang kapritsyuhan lang ninyo. Kung dili ko maayo mangutang nga kanang sa imo lang ka-arte, di simple. English is simple. Di bitaw guys, kanang ko i-share sa inyo gamay kanang sa una nakautang man gud ko. Nya kato wala pa koy trabaho ato nga time. So utang ko dili ko dito siya ingon nga utang gid uy kanang gipugos ra man pug ko ato tong silingan na kini silingan na mo. Gipugos ko. Ya gamay ra kito nga kantidad ha, gamay ra to siya nga kantidad pero sa man nga katong sa unang panahon gamay pa biyang rate adto. So ipautang gid ko ni gipugos ko niya. Nya ang nakasala ko na ako kay nag-promise man ko nga kanina day akong siyang bayaran. Sabihang mao na to siya guys. Kanina bang mangutang no nga wala kay ikabayad, Ginoo ko makahimo kag lain dalan. Labo na insakto bitaw nga dalan natabo man nimo siya may galit kay wala siya nakita. Ako'y una nakita sa iya ha. Ginoo ko nilikay ko. Nakahimo kog lain dalan. Ya kato din dalanan no, Ginoo ko i-share din ako sa inyo kay grabe gyud nakaingon di ko gigabaan jud ko ato kay nabunayn. Insakto nga dalan, di man ko makabayad sa iya so nilahi ko dalan kay maulaw man ko, kumukoy kabayad. Ginoo ko guys, dito ko nakapadulong sa dito sa likod sa mong balay nya. Ato bang likod Ginoo ko grabe katangkungan nya napay agianan bitaw nga kanang bitang magian bitaw ni mga kana bitang unsay ngalan atong dahon nato nga kung matandog di mo ana bitaw. Makahiya man siguro na siya. Ay grabe samad-samad sa akong mga TL lagi. Tapos niya kayo na siya. Onya kay dito pas unahan. Ginoo ko mo pinakagrabe gyud nga consequences sa akong life. English. Kay kana bitong iro bitong nga grupo bitong sila nga Ginoo ko kulang na lang ka sulungon bitong pero wala na choice kay di man ko kabayad sa utang so Ginoo ko giantos na ko magdalagi ko nako nga bato niya. Mugaran ba ginang mahiro. Dito lagi. Igabang-gabang. Pero ana rito iro. Gabing taon na kong hinay-hinay nga dili lang ko makaakan kay ko mga walo tayo ka iro. Kay katong dala na to walay makaagi dito. Walay makaagi sa magaling mga habol ko silingan ng kaswagan sa una nga mga kabaka. Ay dagdapan dito kuan sa iro lagi pero salamat buhos Ginoo nga nakalingkawas in taon ko akong buhi kung nakagawas ko dala. Gawas kitos dumbe. So actually guys, sumo na to siya ha. Magbayad sa atong utang. Bayad sa atong obligasyon para dili madawat ang pagkaamiga. Para ang trust anaa lang gyapon kanunay. So, dili ta mga suko ha. Basta na sa mo react niya atong video. Actually, dito. Sumo na to siya guys. Salamat sa inyong pag-view and please subscribe sa akong YouTube channel. Ug thank you sa akong mga followers. Ug thank you sa akong top 1 every week. Salamat guys kay atong bang sa inyo. Thanks. Love you.